Babay. Ah, singgit na. Bayang buntag sa tanan mga busing sa kumahan. Nagpaabot taning saking sa uling kay mangarga sa tani. Wa man tay laing ingkamon sa ani kay humanaman ni daig kuan. Kopras minus kay dubay karon. Mahal pero grabing minusag yun. 1/4 na lang nabilin og naa kay 1,000 ka buok, may lag na 200 ka buok imong makopras. Nya dangog pagid kay diri sa mo ang ikuan kay ulan. Tan-awar ko ning nagsaking o dako pa sa sako. Ang ka-partner o. Wamos. Mura daw nignaong ni Uwamos ning nagka-partner. Bilyonaryo na dayon ning dako. So ikaw ba na kung haulir o tulo ka sako iyaha kay medyo Oh, luya man. oh vlogger po ni siya. Shout out sa taga. Kani siya vlogger po ni siya. Shout out Mga mga idol busing. sa taga Pantukan. Kuya kay mo diha mangarga ba? Ikaw bahal, shout out. Idol man kita bahal. Idol daw niya si Kuan. Siya taga-Pantukan. Di, taga- Pantukan to John. Bansalan At taga-Bansalan. si Bahal. Jubir Bahal. Vlog di mo na inya, di ba ko ni Elisa ikapisar niya, katay ka niya. Pisar nagsakin. Dili man ingon na nato nag-atua. Balang sa akong ipakita sa inyo ang mga busing sa kaman og mayong buntag.